Guys, lapay na skilin. Itong kamigo guys. Like and share sa iyang mga video. Ang masaw. Happy pista te. Lager sa bayugan na te. Sikat na kayo ni. Mista mga buang. Si nasi ko ano bullet. Ang tupi gwapo kayo. Bullet trop. Kasi ganahan mo ng Sampai sampurado. Nari ang sampurado ba? Kay gwapo silupin niya te. Puno pa ni dang isa kalma lang, kalma. Kalma, relax baby. Yan na te, yan na. Dili mo paak mong guni sa kuan good mulak dito. Mulak sa ba. Ayaw pandara yan, ayaw pandara kay nagkuan pa misa pa. Yes, naguban kami mga pila takabok. Ay di mo andar di. Pito mi guys, naguban guys. Andar mo na. Pina itong mga kauban. Andar na. Galing lang kay napay nagmisa sa ibabaw. Pina itong mga kauban sa kargada guys. Shoutout dia. Salamat sa papista boss. Ilis ko ano. Ilis pre. Ug sa katong mga kauban ni parinad nga nagkargag mais dia na midre. Kaning nagikan nga readers. Lami Nga tulakan dai sa kalungnig guys. Pangkuan pang pauli daw. Sa toy. Unsa toy? Ano na? Ay, salamat kay Ram. Ay, kiki, nanaki. Te isa lagi kasi lupin te. Bagong Te. Kaya wati ni si kamigo nagsige na nagpangayag si Lupin. Pre pakita si Lupin pre be. Si Lupin ba? Pre pakita si Lupin be. Ebidensya. sakin na. Istaman. May saking mo nimo. Bag na basketball. Saking kay bawig pitbull. Naghuwat mi sa litson nga inaog. Ang litson to dito sa babaw to ito. To itong litson no. Naghuwat mi nga inaog kay kini si Kamigo nagnanangay na pug silupin. Tato yung silupin no. Wow. Nanay sulod. Alsa bay. Silupin bay tuwa bay. Tuwa yung sulod. Ayan eh. Na pakita bay. Nagputos na po do. Dagan kayo. Guys, muna po. Pre, doon na kabuk pre isa. Guys, muna po. Nada sila bahinda, mara po sila naghanda. Bawag ko sa iro. Mo nang bantayan ninyo ni sila pag may mamista sa iyong lugar. Dihag yung laay. Now, sa Nagbahin eh. Bantay mo sa inyo, pista, okay? andam-andam ang hamugaway karong sulod adlaw. Kuha kang boss Eric da boss. Kini boss iba ni boss ay pasudla boss. Ang silupin mo so. Impits gyud. Pista sa mugaway pre. Size na. Dispira sugma. Ibaan ka dito pre, di ka kasod sa mugaway pre. Da kag silupin. Ugma. Crossing lo na ugma. Chong saan po na chong? Ano chong, puno ni silupin ni. Kamigo chong. Pre, isa lang pre. Chong, puno ni sandubag chong. Punong sandubag. Nana po gihato do, paklay. Paklay. Raw. Lah. Ranayabs. Pakan no, paklay. For example, for example. Dah, tapok na. Huwag mong gawing hapunan. Manalos makasot kayo. Di, Nah. lung pre, mabot yung ningon. Lagi nung nakapre. Bay daw, saan naman? Pagkilid man. Dalha oh. Pitbull na ko dito ba? Master game vlogger tayo to. Nag-footprint. Mulak man ni pre. Okay ko dito sa kaban ni pre. Kini mo ikuan no. Tanong ka sa akong kwante. Mulak man ni langan kaya. Karat. Mulak ni kung mo kanon. Karote. Ingo ba siya na? Ano to? Ingo ba siya na bilay dito sa kusina sunod kay. Daan po taga dito babukit to kuala. Tanawa, nagkuha na pong silupin. Isoda po niya ning maskara. Tama. Oo. Bantay mo sa mo, pista. Sakingon na muna. Karon. Bantay lang mo ha. Boss, Derek, iba ni sa mugaway boss. Ayaw pasudla kay nagdag silupin. Para na siya kay. Pag di mahurot long nik, ruta na muna. Ano siya te? Bolit oh.
Nya na siya. Nya na siya mo ikat din sa baba. Wala, busy Kapila sila dito pre, sila ante. Naman. Kapal mo na. Hi. Hi, te. Happy pista sa inyo, te. Aliyab. Interview sila, pre. Ayaw sa naisod silupin, ha? Kaya ginangaon pa. Kaya na, oh. Bawag mga sweetball na bukog. Nino ay Mga ayo ra koron anak. masako antik. Masako kati amo ni isukod ang bukog. Sino pilpe kay mga bukog ba sulod ba? Kaniyo ya dilim ni ko anak mulak man na. Grabe ka naman, Kani, oh. Sa ba kani ni. Kita kasi pitbull. Napit pitbull ni. Patong lang balay. Pa, laki mo makat ya. Adi man. Tutan man. Naara. Bul na ko dako ka to. Napit pitbull yung balay. Bakpa lagi na. Balik ni mo pre. Ha, gihatag to sa kangguan, sir. Ang tag sir. Kuan baka nang kuan ni tantan Muni ba. helper, guys. Boss, Trap na. Sinaligan ni bossing. Kas bossing nito. Sa nagtindog si bossing. Oh. Tanaw dire. Lamang team siya. Sino may plano dalhong kaldero, ha? Yung pagkungkuan diya, kina. Pulis ni. Dili. Wala ka kani. Ay, imban. Wapo dire silang area, guys. Kaya nasa kuan. Santa Fe. Namin Santa Fe karon. Namista. Wan ka sa na ako nako. Hmm? Amay binili ko sa kubratan do sulod. Bigla. Ako na sak. Si nag-repeat siya. Muna ito hatod sudad, oh. Shout out kang Yayab dia titing og pohon. O, ikaw rin yung kanhidriyab. Bebe, uha pamilya bebe. Uy, yapil ning kuan ng sudlanan. Panood yun dire kay palitan para sunod ug magkuan mo. Nara to guys, oh. Andam-andam yung litson og mabada guys, kayo. Kini puno gini ron. Kain kasi kuan, kaloy. Tagat tibalog atang bidkor. Kaloy na kaloy. Gabidkor. Bidkor. Kuan ang anali gagaw. Mana ko nagsuot ako. Kaloy na. Boss Doy! Pahilis ba pahilis? Victory Renta! Kato nakapula gagaw sa usawa. Sa bidkor. Kanang ba yan ah? Tao mo na. Sige. Ulangan. Sunod na meron! Oh. Nahinay na sila pakilid guys. Wala na sila ganahigan sa mga ibutan ni bossing, oh. Salamat sa pagtanaw guys.